PRPS2. Anak, nganong imong gisirang faucet? Nagugas ba biyak ko sa sakyanan? Kay baw ka tay, usi kayo ang tubig kung magamit ka ng hose. Maayo pa, mugamit ka og balde og trapo aron makadagino ta sa tubig tungod kay ang ginamit nga tubig maayo para sa hagkap og ligid. Usa pod na sa hinungdan nga buda ko ang atong bayranan sa tubig kay nagsigi man pud na og rehistro sa Metro samtang nagsigi og agas ang hose. Dadaan ka nako og trapo og balde nga sinudlan sa tubig tay. Maayo kay nagunahuna ka og pagdaginot sa tubig anak. Usa na ka maayong buhat isip konsumidor? Nakadungog man gud ko sa usa sa mga pahinumdom gikan sa BWUI mahitungod sa pagdaginot sa tubig tay. Daghan sila og gipahinumdom sama diha sa kusina imbis magpatungod sa nagagas nga faucet kung maghugas sa plato. To mas maayo og mugamit ta sa palanggana. Sa kaliguanan, kung mag-shower, mugamit og low-flow shower head og mas makadaginot pagyod og mugamit sa balde og gabo. Basta, daghan ilang ipangisgutan nga mga pamaagi yun saon pagdaginot sa tubig. O, adto sa kutay kay malate na niya ako sa akong klase. Ay, salamat. Nakabaton kong anak nga buutan og responsable.